Hello mga kasuginlan, kumusta? Ug maayong adlaw kaninyong tanan. Salamat diay sa inyohang walay puas nga pagpakita sa inyohang suporta niining gamay nato nga channel. Usa shout out kaninyong tanan diha. For today's video, ako ang ipakita diha kaninyo kining ato ang gihimo nga bangko. Kini nga bangko gama kini siya sa usa ka karaan nga mga ligid. Kini nga ligid ay mao kini ang ligid sa ato ang sakyanan. Karaan kini sa nga ligid nga diin ato ang gikambyuhan og brand new tungod kay kini nga ligid is expired na siya. Naana siya sa mga unom ka tuig. So ang uban niini medyo nang burot na. Bisan tuod murag baga-baga pa sa tan-awon pero tungod kay expired naman siya, manang uban nang burot na siya. So mo na nakahuna-huna kita nga ato kining pahimuslan kining mga ligira kay para dili pod siya mahimong sayang kung ato lang kining ilabay o ipadaplin. So ang ato ang gihimo, ato kining gi-eksperimentuhan. Gani ang uban niini ato ang kinupya pod kini sa YouTube, no, sa mga naghimo ani. Mana nga ato ang gisundog pero ang uban niini ato na lang nga gi plano-plano tungod kay wala man tay igo na gamit god para pang putol, pang tabas sa ligid kay dili gid siya inana pod ka yano nga putlon or gabson ang mao nga ligid sa sakyanan. So ang atong gihimo nini ato kining gi-grinder, giputol nato sa tunga nya ato kining pandayan og mga kahoy kay aron sa ingon ni ana mapurma nato ni siya og bangko. So nakahukom kita nga maghimo kita og bangko nga gama gikan pud sa ligid kay para pod ato ang mabutang sa gawas nga bahin sa ato ang gate nato para pod adunay malingkuran sa ato ang mga customer nga nagagamit sa ato ang Vendo Wi-Fi, no, para dili pod sila lisuran kung sakali man na gusto nila magpabilin kay mag Wi-Fi sila. So ato kanang gibutangan og bangko diha sa gawas ug mao ning bangko kining atong gihimo ang ato ang ibutang diha sa gawas nga portion sa ato ang gate nato para aduna sila'y malingkuran. So ato kanang maniobra gani ako pa nang gigamitan draa og kining tigib og martilyo kay para lang gyud maputol ang maong ligid og ato agid siyang mabuslutan, no, kay gahi gid kayo siya pag buslutan o gahi gid siya nga pagaputlon. So mo na ato usab kanang gibutangan og kahoy sa likod sa ubos